So day mao ni tanan akong product day no day ug napo koy bag-o na sang parcel na abot day napa sa ubo so kani ako na po natrabahuan karon. So kani tanan day no is magpili ko ani day para panghatag nako sa inyo ha. Kay lagi day daghan kay nakasupport sa kuha day no day mo na day maghatag po ko sa inyo day ug pasalamat pud ako sa inyo ha day. So magpili ko ani day mostly kani tanang mga product nako day is skincare ni kay kabalo mo day piling gwapa kay ko unya ako po mga viewers is piling gwapa sad kaayo. Mo nang tagaan sa tamo ani day no para daghan ta piling gwapa ni ay please lang. Bitaw day oy mao ni tanan no ako ni siya pilian day no then ako ihatag sa inyo ha mao na mag-ready ang ako mga top fan ako mga followers ug ang ako mga viewers day no so mao ni siya tanan day no wala ko na malayo day nga daghan naman kay ni nakatambak diri kani siya day na skincare gapon ni day mga product gapon ni then apan dira day nagkalat day so ako pa na siya kwaon day no then kanang dira sa amo ang babaw day no sa mo ang urukan so kana sa tanan day mga product na siya day no so ako gapon na siya pilian day para ako mahatag sa inyo ha so mo na day pag ready mo day siya day kay daghan pa kay na siya mga magamit pa diri day ba actually day kanita tanan magamit man jud ni siya mo na ako po ni i-share sa inyo day ako ihatag sa inyo kay para magamit pa sad ninyo day una na mo mga kuan diri day mga sunscreen basta tanan day pwede na ninyo magamit no so akong pilian so mo na pag ready mo dira mga pilingguwapan no ay charot kita oy maura to no bay oy